singing. Hey, mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Mama, don't stress your mind. Hi mga guys. Nag-anak ko. Hindi pa rin ko magtanong kung mga buwak guys. Hasang introduce ko. Galingan. Ang sama pa mga makatanaw na ni may kinaunhang vlog sa akong channel. Angan sa akong channel mga guys, si Inday Bisaya ni. Inday Bisaya. Karon guys, magtanong kong mga buwak. Okay. Kuan man, nakadios mas Inday badiday karon. Ngayon karon magtanong kong mga buwak kay day mga buwak dalos beres. Gikan panis kaluukan ng mga buwak kay pamilitihan ni siya. Kasagdanan po na dito lagi karon kay ay balita lagi ko no nga makahalin ko na talagang buwak karon naning ibalhin res mga kuan flower pot kay arong nindot makapalindot sa mga sasod sa balay mawalag stress o karon mga guys tara uban mo na ha. Ay, tan-araw din mo na ha. Kaya di mo uban ha. Kaya ako magtanong. Dili, magtanong ako. Wala ni. $2,000 years later. Karon, yan namin, human namin tanong sa, ay human ako buwan, balhin sa mga buwak. Karon din na, nasa sindi, hilira na rin kay, may butang na sumurad na guys. Para lagi nindot ang awon. Kani guys, kani manin mo mga buwak sa una, mga artificial. Piki, di siya mga buwak. Plastic rani. Karon na siya, alas pag-o. Okay. Kaya mga buwak ka, nadyo pa nagigkanan guys. Kani, nagsalamat ko dyan kay Dani ni Buntis. Ika panis kaluukan. Ito nang import kag Daddy Ray. Ya, karon man ni oh. Okay, ako nanda yung i-arrange. Dini. Handa. Handa. Siya. Karon, dut kay guys paligid. Naghanay mga kuan. Naghag mga butang guys ba. Na ay sa kubag, may unlan. Napay pum. Karon, sagdain naman na guys kay. Dara na. Diba? Nindot tig mga dani. Buntis buwak. Kay wala minamalit. Kay mahal karon din halamhan jud guys. Ni karon si Inday kay nakadiok man, diok pahuway, way pahuwayay. Kay mao ni nagtanong. Saan ko sunod ni? Kani ba to? Kani. Tsakuri. Karon guys ang impayin dali. Paglangat mo ko ni sa kapatid ko. Tani mo ni Shy. Singan dali. Parehas man daw na sila. Kaladyum mo ito'y tawagan. Amot. Mao ba na? Gabi na sini. Marami sila. Gabi. Naghapon na guys. Gabi. Pero Gabi. wala yung sa gasing gabi. Wala plastic no? Kani guys, marami sa kamuti. Dahon sa kamuti. Gabi man gihapon na pink. Marami sa kamuti. Agay siya ng lipstick ko. Ko ng taglong. Buti sila. Ang lipstick ko. Mahal mo yung lipstick. Ako nga yung lipstick nila. Kari. Kari. Karisa. Okay. Ang hilod sila. Parang dali. Mali ang tindahanan guys. Mahalag. Bigmin dito ang bahay. Masak. Ani buwak. Ani buwak. Ani. Makapalindot. Sa balay. O makatawag. Stress. Di ako mo in-English. Uy kay. May angay. Pwede siya. Meron. Sani mo ni. Singanda ni. Bawa. Singanda na. Marami daw ko yan. Bawa, wami kailada ng kuana guys. Kani siya.
Nindot po na kayo murag plastic. Gibutan man mo dalis kinaunhan kay. Kuan, sa English pa special sa jacket. Naa mura si dag plastic o murag artificial. Pero pag sa Bisaya pa, mo ni kinanindutan. Mo ni nga mong ipa bronzit ba? Bronzit mo lang sa kay class. Bronzit karon sa bronzit pa na. Kani nga akong mga buwak na artificial guys, diha na naman yun. Kuan, ano naman yun, halitang wala na may space. Okay, gamay naman yung bali. Sa babaw, pagaban, karon na gihangat ka ko. Kapoy ko. Pero sa kumlingkod ko kay mga labapak ko. Oh, yun nagkaman kapoy kasi hindi Bisaya. Bye mga guys! Kapoy sa hindi Bisaya, pawais ako. Thank you sa pagtanaw. God bless!